Kablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta, ang nag-anto sa kawadon, makaabot sa atong papunong, ang ayan sa panimuhan, kauswan ng kauhanon. Paminaw na hatagi kami sa imong kaligon, sa pagpadayon, taliwala sa mga pag-BIBI, Himoa dinhi kanamo nga mas maligon pang makabarog, batok sa mga pagsulay, nga buot mapahilayo namo kanimo, pukawa ang among kahilagman, aron kami makapabana, ug anda mo pasan sa among krus, atubangan sa mga kalisdanan, kaluyi kami Ginoo, amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Mayngon nga pasayo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunualwasa kami sa dawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan daw ikaw sa mga babae. Apan wala kami mangilabot. Nakita ikaw namo Diha sa mga empleyado. nga wala hatag eksaktong sugod. Apan kami Nagpakahilom. nakita ikaw namo diha sa mga lumaw. Ihatag aron kalibutan sa pagkabot. Ginoo, nahigpit na kayo ang iyong misyon. Apan walang pangatapos ang imong kamatayon sa adlaw-adlaw na mong kinabuhi. Itugot Ginoo nga sa matag kamatayon Ikanapulog upat ka estasyon. Si Jesus gisulod sa lugmanan. Daigon o simbahon ka o Kristo. Saan mo cross, giluwas mga kalibutan. Gisulod nila sa lugnanan ang patayng lawas ni Jesus. Bilang bitakpan ang kagaaliin sa dako na dako. Wala na si Jesus. Apan ang pagbating kahadlok, kalibog o kawin na pabilin sa tagsagan. Uban kami Jesus, dalubong ang ilang mga dami. Ginoo, bisan pa sa daghan, Bisan pa sa daghan, namong mga paningkamot, namong mga paningkamot,
Apan ang among kahimtang, Apan ang among kahimtang, nadudod ka namo ngadto sa kangitngit. nagnudnod ka namo, Nagbuhing gawas mo, ngadto sa kinabuhing gawas nun, o madagaya. panagaya, Kaluy kami, Ginoo. kaluhiin kami. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon, nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, inunuan, luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya pamagal na pinagpapaglasya. Ang Ginoo anak kami. Bulan ikaw sa mga luwan. Bulan sa mundo ng kutyan. Yung mo lang, ano blend ka sila, ha? Pag ginawa lang mo. Ay,